Ang title sa atong Bible study is 1,000 years or 1,000 years and then forever. Kini magtudlo ni siya sa ato kung asa padulong, asa kadad-a sa atong pagtuo. Kay isa sa atong mga una-una kay naluwas ta mo adto tag langit. So kanang naa diha sa taas, mga naa ta diha kanang naa diha sa ibabaw ba sa langit. Mo nay common nga panguna-una. Kung maluwas ka mo adto ka sa langit, so mo ana ka diha sa taas. Kung mugawas ka aning building, muhangad ka nay langit diha makita nimo mo ana ka diha. Kung naa diha sa ibabaw ana, luyo ana diha, matud pa nga heaven of heavens sa naa diha ang puloy-anan sa Dios. Adto ka didto. Naa gyud siguro sa ato, di ba kay bisan ako. Nakauna-una ko ana nga ang akong pagpangalagad sa Dios tungod kay naluwas ko, luwason ko niya, moadto ko sa langit. O moadto ko dito. Pero ang gisgutan sa kasulatan, ang hinduta, dili lang kay dili ka nang ingon anak nga moadto ka dito. No? Naa di ay buhaton ng Dios na siya giandam sa ato nga gitawag nga gingharian. No, na ay kingdom nga giandam ng Dios kanato. 1,000 1,000 ka tuig unya pagkahuman sa 1,000 ka tuig ang mosunod ana forever na dayon. Da nay katapusan. Eternal na. Unsa man na siya. So ato nang sugdan sa pagtan-aw sa Isaias kapitulo 9 bersikulo 6 Santo City kini nga propesiya. Naay prophecy mga kaigsuonan tagna nga mabasa nato sa Isaias kapitulo 9 bersikulo 6 Santo City o ato kining susihon. So basa ta sa English, for unto us a child is born sa King James. Unto us a son is given. Kana siya nga portion mga kaigsuonan alang kanato ang usa ka anak, usa ka bata nga lalaki mahimugso. Kana siya natuman na ba na? Unto us a son is given. Natuman na na, di ba? Nahitabo na na. Kay nahimugso na ang Ginoong Jesucristo. Natao na siya. Sa part din ha, may tungod ni ana nga propesiya, ni ana nga tagna, mao kana siya ang matawag nato nga part of the prophecy which is already fulfilled. No? O kanang part sa propesiya nga natuman na. Okay, kana siya sa inyong note. Unya, of course, ang description sa anak, ang description ni anang batang lalaki nga gihatag ug ang description ni anang anak, ang iyang ngalan tawgon nga kahibulungan, magkatambag, no, wonderful counselor. Unya, ang iyang ngalan pagatawgon usab nga the mighty God o gamhanan nga Dios. O Dios nga gamhanan. Unya tawgon usab ang iyang ngalan nga everlasting Father. Amahan nga walay katapusan. O Prince of Peace or Prinsipe sa Pagkigdait. Mao na ang iyang mga title, mao na ang mga description sa iyang pangalan. So si Jesus Christ is a wonderful. Jesus Christ is Counselor. Jesus Christ is the mighty God. Jesus Christ is the everlasting Father, the Prince of Peace. Si Ginoong Hesus kahibulungan kini siya. Si Ginoong Hesus siya magtatambag usab. Ang si Ginoong Hesus usab mga kaigsuonan, gamhanan siya nga Dios. Dili gamhanan nga tao, kung dili gamhanan nga Dios. O diya mga kaigsuonan nga giingon usab nga amahan siya nga walay katapusan. Prinsipe usab sa Pagkigdait. Atong makita diya nga wala pa matuman nga taliabot pa mga kaigsuonan mao kining naa sa verse 7, of the increase of His government and peace there shall be no end. Ang pag-uswag sa iyang pangagamhanan, sa iyang panggobyerno. So doon na dahil panggobyerno. No, doon ay government ang Ginoong Jesucristo. Natao siya, o sa iyang pagpakatao, dili kay taman lang nga magpakatao siya. Kundi doon ay gobyerno, doon ay government na alang kaniya. O ang gobyerno niya, mga igsoon, ang iyang pangagamhanan, kauban sa kalinaw, ang Pagkigdait nga dala sa iyang panggobyerno, walay katapusan. Sumo ka na ang Ginoong Jesucristo. Naa siya'y gingharian, naa siya'y gobyerno, o sa iyang gobyerno, adunay Pagkigdait nga walay katapusan. O mato pa din ha,
Kini siya ang iyang trono naa ibabaw sa trono ni David. So, buti pasabot, maglingkod siya, sunod, pinasubay sa trono ni David. Asa man si David naghari sa Israel. So, si Ginoong Hesus, masabot nimo nga si Ginoong Hesus, maglingkod sa trono, subay sa pagkahari ni David, diya sa Israel. Kanang Israel karon. Si Ginoong Hesus ay ang Misaya, gamot siya. Kaliwat siya. Naggikan siya. Ang iyang gobyerno, rooted, mga kaigsunan, kang David. Sa gingharian ni David. Asa man ang kingdom ni David kaniadto? Di ba sa Israel? Pagpalihog og tan-aw sa Revelation chapter 5, verse 5. Ang Ginoong Hesus, i-describe siya nga gamot siya ni David. Pinadayag, Kapitulo 5, versikulo 5. Niya, usa sa mga ansyano miingon kanako, ayaw paghilak, tan-awa, nagmadaugon ang leon sa banay ni Huda, ang gamot ni David. Nga tungod ni ana makahimo siya sa pag-abli sa basahong linukot o sa pito ka mga timbre ni imo. Sige ni Hesus kana ang gitumbok ni ana kung imo kanang susihon og maayo sa kasulatan, makita nimo kana, masusi nimo kana diya nga ang gitawag din nga Lion of Judah or Leon sa banay ni Huda, mao kana si Ginoong Hesus. Dayon kanang gitawag nga root of David o gamot ni David, si Ginoong Hesus kana. Mato pa diya, the government shall be upon his shoulder. So doon ay gobyerno. Nagsugod na ba na nga gobyerno? Para nako, wala pa na magsugod. Ang natuman lang din na, kadturang part nga nataw ang ana, ang batang lalaki, o gihatag kay kini, gihatag ingon nga kordero nato. Pero ang iyang gobyerno, wa pa magsugod. Gina-expect nga moabot pa, coming pa ang iyang gobyerno, mga kaigsunan. Wala pa na niya i-impose. Wala pa na niya i-implement, mga kaigsunan. Kaya na right time, na itok ng panahon para ana. O dapat ma-excited kita. Ang Diyos daya karon nanawag sa mga tao nga mamuhat para mangampanya may tugod sa inging prian. Karon ang pagpangampanya, kinsay mo pili kang Ginoong Hesus, kinsay mo pili siyang gingharian. O kang uban sab, pilion nila ang gingharian sa Antikristo. Ang pilion nila ang gingharian ni Satanas. Kining praise din na mga kaigsunan nga ang the government or kining giingon din nga and the government will be upon his shoulder, na adya mga igsuon sa Isaiah 9:6. Nagtumbo ka na sa iyang 1,000 years nga paghari. Ang gina-refer ni ana, ang gina-point ni ana, ang 1,000 years. O kana masabot lang nato ug basahon nato sa New Testament. Nga naa day 1,000 years government of Jesus Christ. Na ay 1,000 years na gobyerno niya. Pero kung plain nga di ka lang mubasa, unsa ka kani? Ingon ka. Kanang giingon nga ang pangagamhanan anaa ibabaw sa iyang abaga. Okay? Nagtumbo ka na sa 1,000 years nga paghari ni Ginoong Hesus dinhi niini kalibutan. Nagtumbo ka na sa umaabot niyang gingharian, wala pa ka na matuman. Anos ana mahitabo ang pangagamhanan nga iyang kanang gitagna din nga ang pangagamhanan naa sa ibabaw sa iyang abaga kung mubalik na siya. Kay ang 1,000 years mahitabo ka na kung mubalik na siya. Kunya maglingkod siya ibabaw sa trono ni David. Literal nga maghari siya aning kalibutan. Pero sa di pa na mahitabo muuna sa ang Antichrist. Una-unahan niya Ginoo. Mangmarka siya sa mga iya. Musunod siya sa templo. Si Antichrist. Ato na nagitunan sa miagi, di ba? Sa Tesalonica, sa sulat ni Apostol Pablo. Busa man ang Antichrist kay una man siya. Unahan man yung Ginoo. Fake man na Kristo. Alam mo una ang Ginoo pag-ani, din ang Antichrist. Balik. Di na may gitudlo sa kasulatan. Kaya ang tuyo anang Antichrist. Isa alaago niya. Isa yun na. Kaya isa alaago niya. Isa na mga pinili sa Ginoo. Naatay mabasa sa kasulatan mga kaigsuonan. Unang Korinto 15:24-25 dayon lukso na lang dito sa 28 kay mao kana ang nagisgot ni ini nga mga text mga kaigsuonan. Ato dito kanang giingon nga of the increase of his government, ang pag-uswag sa iyang pagagamhanan ug ang kalinaw
niini walay katapusan. Og ang iyang trono diha sa ibabaw ni David, unya ibabaw sa gingharian niya. Sumo kini ang gilauman sa mga Hudyo nga aduna sila'y Bisaya, aduna sila'y hari nga muluwas kanila nga kaliwat ni David. Una ilang gilauman sa mga Hudyo, niya ilang kanang gilauman pag-abot ni Jesus Christ na kuan sila nga di man mao. Kay dapat unta ma-restore na ang gingharian. Wala man. Mao na kung mabasa nimo sa Acts chapter 1, nangutana ba ang mga apostolis ng Hesus? Ginoo, karon ba ibalik nimo ang gingharian? I-restore ba nimo ang kingdom karon sa Israel? Tingnan sila sa Ginoo nga. Acts chapter 1 kung tanaw. Verse 6. Og unya sa nagkatigom sila, gipangutana siya nila nga nag-ingon. Gipangutana nila ang Ginoong Hesus. Ingon pa sa ilang pangutana. Ginoo, niini bang panahon na karon igapahiuli nimo ang gingharian ngadto sa Israel? Kay abi nila nga mauna ni ang panahon nga ang gobyerno nga ilang giilauman nga ang panggobyerno nga gitagana para sa gitagna mahitungod sa pag-abot sa Bisaya, matuman na. Ma-experience na nila. Masinati na nila. Nga aduna na sila'y hari nga muhatag kanila og deliverance. Muhatag kanila mga kaigsuunan o kagawasan o mahimong ma-restore na ang gingharian dito sa Israel. Pero ang sa tubag ni Hesus. Verse 7. Og siya mitubag kanila, dili itugot kaninyo ang pagkasayod sa mga panahon o mga kahigayunan nga gitudlo sa amahan pinaagi sa iyang kaugalingong kagahom. Walay pizza, wala itugot. Pero unsa iyang gihatag kanila nga angay nilang tagaag importansya. Verse 8. Apan kamo magadawat hinuon og gahom sa diha nga kaponsara na kamo sa Espiritu Santo. Og kamo mauunya ang akong mga saksi sa Jerusalem, og sa tibuok Judea, og Samaria, og hangtod sa kinatumyan sa yuta. Ang importante, bisan dili sila masayon, kay dili man itugot kanila nga may bal-an nila ang panahon o kahigayunan sa restoration sa kingdom ngadto sa Israel. Apan kinahanglan masayra nila nga makadawat, kinahanglan masayra nila nga makadawat sila og gahom sa diha nga kakonsara na sila sa Espiritu Santo. Og kining gahom nga ilang madawat, mao kini ang maghatag kanila og katakos nga mahimo silang mga saksi ni Ginoong Hesus. Makapanghimatuod sila mahitungod kang Ginoong Hesus sa iyang pag-anhi. Sa pagkatuman na anang Isaiah chapter 9 verse 6, nga gihatag na ang lalaki nga anak nga lalaki, nahimugso na o gihatag na og mao na si Ginoong Hesus. Amen. Ang Misaya, mao na siya. Oh. Hallelujah. Now, so balik kita sa 1 Corinthians 15:24 to 25 and verse 28. Di ba nagisgot dito sa Isaias nga ang gobyerno, ang pangagamahanan naa ibabaw sa iyang nabaga. Kunya giingon usab dinha nga ang iyang pangagamahanan, ang pag-uswag sa iyang pangagamahanan walay katapusan. Kung ang kalinaw sab wala say katapusan. Og siya magalingkod sa ibabaw sa trono ni David og sa gingharian ibabaw sa gingharian niya. Atong i-connect tanaw nato og makasabot ba kita niining 1 Corinthians 15:24-25 sumala na na. Og verse 28. Ang giingon nila sa verse 24, ug unya magaabot ang katapusan, inigkugyan na niya sa gingharian ngadto sa Dios ug Amahan, tapos niya mawagtang ang tanang pamunuan ug tanang kamanduan ug kagahom. Kano saan na mahitabo? Sa inig katuman na nga mahuman na ang 1,000 years niyang paghari. Matod pa sa verse 25. Kay kinahanglan magahari siya hangtod nga ang tanang mga kaaway niya ikabutang na niya diha sa ilalom sa iyang mga tiil. Kinahanglan daw siya Ginoong Jesucristo maghari hangtod nga ang tanan niyang mga kaaway ikabutang na niya diha sa ilalom sa iyang mga tiil. Kunya kay dinha man ni mahitabo sa 1,000 years. Pag-abalik ni Ginoong Hesus, mga banhaw tong mga matay nga nagtuo sa iya. Kadto sa mga nagtuo sa iya nga wala pamamatay, di na to mamatay.
Mausap na lang to sila. Unya, musugat sa Ginoo diya sa kawanangan. Unya, anang panahon na, magsugod na po dayon ang Ginoo pag-establish ang kingdom diya sa Israel. Ibabaw sa trono ni David, o kana, mag-ihap hangtod sa 1,000 years. Pero anang panahon na, inibalik niya, pag-establish ang kingdom, ipadakop sa niya na ay pag-aristo kang Satanas. Ang serpente, iya sa nang ipadakop. Na ay manulunda niya nga naka-assign nga mo'y mo pusa sa ana, mo'y mo gapo sa ana, o itambog na dito sa walay katapusan nga bungaw. 1,000 years siyang prisuhon dito. Unya ang kalibutan, walay Satanas, walay yawa din nga maglimbong sa mga tao, sa mga nasod, na priso man. So ang mga tao libre gikan sa gawom ni Satanas. Samtang si Ginoong Jesucristo naglingkod ibabaw sa trono ni David, naghari. Ingon nga gamot ni David, naghari siya. Sulod sa 1,000 years. Ang nabanhaw sulod ni anang panahon na bulahan. Kaya wala na gahom kanila ang kaduhang kamatayan, matod pa sa kasulatan. Ato ra na makita ron. Dayon, ang mga nangamatay nga wa pa mabanhaw, dunay panahon nga mabanhaw sila. Mabanhaw sila inig kahuman sa 1,000 years. Pero pagbanhaw sa ila, mausad ng panahon nga buhian doon si Satanas para mobalik na sa siya pagpanglimbong sa tibuok kalibutan. Unya, suruyo niya ang kalibutan gikan sa Gog ug Magog. Unya, pagsuroy niya mga kaigsuonan, daghan ang uyog kanila ng mga tao. O libutan nila ang syudad sa Dios, kanang Israel, libutan nila diha, maglibot sila, batok sa iyang syudad. O niya ng panahon na, paulanan niya sila sa kalayo. Gikan sa iyang baba. Dayon, kini si Satanas, dito, iitsa, apil, dito sa kalayo. O niya, may tabo, forever na dayon, wala na'y katapusan nga gingharian. Kaya kanang panahon na, matuman naman ang giingon din na sa verse 24 nga, inigtugyan na niya sa gingharian ngadto sa Dios ug Amahan, tapos niya mawagtang ang tanan mga pamunuan ug tanang kamanduan ug kagahom. Iya dining wagtangon tanan mga kaigsuonan. After 1,000 years mao na nga kay iya namang ipangtambog didto sa linaw nga kalayo kadtong tanan nga dili sakop siya ang gingharian. Masabdyo na niya nga karon kanindot ana no. Mao nang giingon nga ang dili kita'y moadto sa langit. Ang puloy-anan sa Dios nga langit nun, ang iyang gingharian nga langit nun, iyang ipapuyo kauban sa mga tao, iyang ipauban sa mga tao na. So karon ang panahon sa pagpangampanya, mao nang karon ang panahon sa pagsangyaw sa mga balita, ang muto o makasunod sa gingharian. So mao ni gospel sa gingharian sa Dios nga dunay gingharian nga umaabot mga kaigsuonan. Revelation 22, verse 3, verse 4, verse 5. Timan isa na, kaya ako sang isgutan ang verse 28 sa 1 Corinthians 15. Okay? I-mark sana ninyo ang Revelation o pinadayag 22:3 hanggang 5. Dini sa verse 28, ningon sa diha, og sa diha nga mahisakop na ang tanang mga butang ilalom kaniya, nan ang anak pagasakupon usab ilalom kaniya, nga mao ang nagapahiluna sa tanang mga butang ilalom kaniya, aron ang Dios mahimong tanan ngadto sa tanan. Ngayon ba nga, kalibog bisag anak. Wadto ka na sa dayon sa pangutana nga kinsa magidi ay ang labaw, ang anak o ang amahan. Klaro magidi kung kana ang bersikulo imong tan-awon, ipasakop, mapasakop man ang anak. Di ba? Lain pero kini tan-aw nato naghisgot ra kini sa gingharian niya. Ang gisgutan ani may tungod sa gingharian niya nga. Ang iyang gingharian dunay 1,000 years mga igsuon. Unya after ana forever na dayon. Tanaw na to ning pinadayon ng Dios wag makasabutan. Kinaot makasabutan. No? And there shall be no more curse, but the throne of God and the Lamb and of the Lamb shall be in it. Og wala nay bisan unsa nga tinunglo. Asam na dapit. Dito na sa bagong langit o bagong yuta. No? Di ba? Dito ba? Tanahan mo sa 22.
verse 1. O mato pa, but the throne of God and the Lamb shall be in it, and His servants shall serve Him. Tanawa gani ang sinultian, tanawa ang sinultian, obserbahin. Apan ang trono sa Dios o sa Kordero, anaan ni ana. Naa dito sa iyang kingdom. Ang trono sa Dios o trono sa Kordero. Pero ang pangutana, duha ba ni ka trono? O ang pangutana, pila man ang naglingkod sa trono? Mado pa din na, and His servants shall serve Him. O dito, wala na'y bisan unsang tinunglo, apan dito ang trono sa Dios o sa Kordero. Murag diya kataman, makauna ka nga, duha sila, nagtapad. Pero imong tanawon pa doon sa unahan ang pagbasa, o ang iyang mga ulipon magasimba kaniya. O ang iyang mga ulipon magasimba kaniya. Wala giingon dito nga, o ang ilang mga ulipon magasimba kanila. Di ba? So kining Kordero, kining Dios o Kordero, o ang Dios naa diha sa Kordero. Katong pa sa kasulatan, Jesus Christ is the image of the invisible God. Amen. Siya ang dagway sa dili makita nga Dios. Sato ba, makita sa mga tao ang Kordero nga naa sa trono naglingkod. Ug ang mga tao nag-alagad sa Kordero, pero ang Kordero nga ilang gialagaran, nag-alagad sila sa Dios. Inaagi sa Kordero. Kay ang makita, mao man tong Kordero. Pero di man makita, naaman siya sa sunod sa Kordero. Hallelujah. So mato pa din Revelation chapter 22 verse 4, and they shall see His face. Ay, isa ra gyud mga igsoon, isa ra gyud. And they shall see His face, di ba? Amen. Kinsa man kang dagwaya ang makita? Ito sa katong Kordero. Ang dagway sa dili makita nga Dios. Amen. Nga mao ang dagway sa Kordero. Nga mao katong gi-describe dito sa Revelation 5 verse 5 nga Lion of Judah, Root of David. O makita nila ang iyang nawong. Wala man giingon din nga, and they shall see their face. Or, unsa man, their faces? O makita nila ang iyang nawong. Kaya ang makita nga nawong, ang dagway sa Kordero. Mga pa din and His name Amen. shall be in their foreheads. O ang iyang pangalan, maanaa diha sa ilang agtang. Wala giingon dito nga, o ang ilang pangalan. Unsa makatong pangalanan? Amahan, Anak, Espiritu Santo. Dili. Kini ngalan nga atong ginalito karon, nga atong ginasampit, ningon ta nga unsa man kay tinuod na nga ngalan Brad ba? Asa ba kadapit ana nga ngalan? Jesus, Yesu, Jesus, Jesus, Yeshua. Asa ba ka ana? Hebrew ka ang nakabutang dito? Mga kaigsuonan, aning panahon na tibuok kalibutan lain-lain nga mga nasod magsimba sa Ginoo. Natural na Bisaya dito. Para nako ba akong pagsabot kay atong na makita niya nga lain mga kanasuran man o lain tribo o lain mga pinulungan musimba man sa Dios. Maglaig sa Dios. Unya nganong matawag man nga lain pinulungan, lain tribo kung unsa man pagkahibali nga tribo nga lahi. Kung Hebrew tanan. Unya lain nasod o lain pinulungan kung Hebrew tanan di Usa ra unta. isa ra ta. Niya kani pong kang Satanas sa Antichrist naapod sa agtang ang ngalan po numero po na sa pangalan sa tao nga mao Satanas. Mao gimanduan ni Satanas sa Antichrist. Okay. Now, verse 5, mato pa rin and there shall be no night there. Wa na gabi. So wa na tay problema sa gabi. And they need no candle. Wala na ilamparahan dito o kanila nga atong kinanglanon. Neither light of the sun. Wala na sa kahayag o kainit sa adlaw nga sinatik dito. For the Lord God, kay ang Ginoong Dios, giveth them light. Ang Dios na maghatag og kahayag. Inaanak kahayag ang Dios. Kung hayag ang adlaw karon, hayag ang Ginoo. Ato pa, and they shall reign forever and ever. Kana, take note. Kanina karon. Kay ngano na ano may gitawag they shall reign. Kay ngano man. Kaya atong basahon mga kaigsuonan, they shall reign forever and ever. Ang Dios o ang Kordero, forever na siya nga makiuban sa mga tao. Makita nato na mga kaigsuonan. Kay kini mahitabo man ni sa after na sa 1,000 years. Kini nga atong ibasa.
after ni sa 1,000 years. Kanang forever and ever, after na sa 1,000 years, kay kining paghari ni Jesus Christ sa 1,000 years is pagsubdue kini sa tanang gingharian. Mao kini ang pagpahimutang sa tanang gingharian, ilalom sa iyang mga tiil. Mao nang maghari siya. Mao nang 1,000 years, isa sa mga purpose nga maghari si Jesus Christ ang kalibutan na sulod sa 1,000 years. Diba? Gisgutan dito sa 1 Corinthians 15 nga ipasakop niya, ipahimutang niya ang tanan, ilalom sa iyong mga tiil. So naggulat kita, mamaytabo ka na. So kinahanglan kita mangandam para ma-qualify kita, ma-fit kita nga makasulod na anang gingharian. Kay kung makasulod kita ni anang gingharian nga 1,000 years, paghari ni Jesus Christ, ingon nga iyang mga pinili. Bulahan. Kining verse nga atong gibasa sa Revelation 22, dito ka na mga igsoon sa after sa 1,000 years makita ninyo. Eh forever naman. Pero atong sabton mga kaigsunan nga, kining Dios, remember that this self-same God which was in Christ, kining Dios mismo, mato pa niya sa 2 Corintios 5:18-19, ang Dios diya kang Kristo. God was in Christ. Di ba? Reconciling the world unto Himself. Kanimong kung gisgutan nga Christ, maumugod nitong tao, katong namatay sa krus, gilubong, niya nabanhaw sa ikatulog adlaw. Unya karon wala na sa atong mga mata. Kay giadto sa presensya sa dapit niya sa amahan nga langit mo. Tuwa siya dito. Ang kanang iyang lawas nga naman tuwa dito. May so. Kini siya mao kini ang Misaya nga gipaabot sa mga Hudyo nga muhatag sa ilang restoration sa ilang kingdom. Pero dili lang di ay kay sila ra ang dadon sa Dios nga anak nga kingdom, kundi lakip ang mga hintil nga iyang mga tinawag ug pinili pasudlon niya ni anak nga kingdom. Naigisgutan sa kasulatan mga igsuon nga we are translated, no, gi-translate kita gikan sa gingharian sa kangitngit ngadto sa gingharian sa iyang anak. Kolosas 1:12 padulong sa 13 dayon 14 padulong sa 17. Ang atong makita diya mga kaigsuonan nga mato pa sa English sa verse 12, giving thanks unto the Father which hath made us meet to be partakers of the inheritance of the saints in light, who hath delivered us from the power of darkness and hath translated us into the kingdom of His dear Son. Sa to pa, diya ni mo masabot nga si Apostol Pablo naghisgot siya nga adunay gingharian sa pinalanggang anak sa Dios. Katong giingon niya, kini maong akong anak nga pinalangga nga kaniya may kalipay ako, di ba? Na si Jesus Christ man kato ang gihisgutan. Si Jesus Christ naa siya ay kingdom. Unya, matud pa ni Apostol Pablo, nagpasalamat daw siya sa Dios, nagpasalamat siya sa amahan sa kanunay nga naghimo kanato, matud pa niya, nagpasalamat ako sa Dios sa kanunay nga naghimo kanato nga takos makikambit sa panulundon sa mga balaan. O matupan niya nga mao ang naghatag kanatog kagawasan gikan sa gahom sa kangitngit ngadto sa og nagbalhin kanato ngadto sa gingharian sa iyang pinalangga nga anak. So di ay kita karon naata sa kingharian sa kangitngit unta di ay sa atong kinabuhi. Pero gibalhin kita sa Dios, gibalhin kita sa atong amahan nga langit ngadto sa gingharian sa iyang anak. Kanang gingharian nga ayang ginapasabot, mao kanang 1,000 years nga mohari si Kristo. Ani kalibutan na. Pero dili lang kay daman ra sa 1,000 years. Naapay forevermore ana after 1,000 years. Pero nganong gisgutan nga forever man di ay na anong nga gisgutan nga 1,000 years tungod kay may purpose kanang 1,000 years. Kaysa 1,000 years walay Satanas nga maglimbong sa tanang mga nasod sa kalibutan kay prisuhon siya. Wala pa man siya na priso. Sukad niya atong pagpanglimbong niya dito sa sugod sa Garden of Eden, hangtod karon nagsige pa siya sa iyang trabaho. Ang pagpanglimbong sa mga nasod, ang pagpanglimbong sa mga tao. Pero pag abot na ni Jesus Christ nga mohari na siya sugod sa 1,000 years, kinahanglan giniglingkod ni Jesus Christ walay Satanas nga magsabot-sabot. Iya sa nang ipadako kay naglingkod siya sa trono, papriso sa na dito 1,000 years. Og tagaan ang mga tao kahigayunan nga magdesisyon ang mga tao nga wala si Satanas nga maglimbong sa iyo. Mato pa dinhi atong ibasa og balik ang Kolosas 1
Sa verse 14, panulong na sa 17. Ingon din na. Kang kinsa nakabaton sa pagkatinubos sa kapasayloan sa mga sala. Sa may nagtubos ka na to sa atong mga sala? Si Ginoong Jesucristo. Kadtong lalaki nga nahimugso, batang lalaki nga gianak nga gihatag. Pero kadto siya gihatag kadto aron maghari. Gihatag kadto siya aron maglingkod, maghari og ipasakop niya ang tanang gingharian ilalom sa iyang mga tiil. Sa kani karon mga nasod sa kalibutan nga magsiging away, murag matawag ta nga part lang kana. Mga kaigsuonan. Pero ang pinakadako nga ilang suklan ugma si Ginoong Hesus batok sa iyang gingharian. Pero isabdue sila sa Ginoo, ibutang sila sa Ginoo, ilalom sa mga tiil niya. Dili literal nga ilalom sa tiil niya diha tunuban nga dili na nakon dili. Masabdue ba kanang mapasakop ba kanang ma-under sa iyang panggobyerno, ma-under sa iyang pagbulutan. Ang iyang dominion may magpatigbabaw na makita nato na kaning naigisgutan nini mga kaigsuonan sa Daniel, mga kaigsuonan. Padayon sa nakong basa, verse 15. Siya mao ang dagway sa dili makita nga Dios. Oh, di ba? Si Ginoong Hesus, ang kordero, ang bugtong anak, ang pinalanggang anak. Siya ang dagway sa dili makita nga Dios. Siya akadtong makita sa mga tao. Naglingkod sa trono sa 1,000 years. After 1,000 years, makita pa ba nato ang iyang panagway? Mao kana diha ang pangutana nga basin og hindi na nato makita ang iyang panagway, mawala na ang panagway ni Jesus, basin temporary ra ang iyang panagway. Tama na sa 1,000 years unya mo disappear na din siya. Makita ra nato na sa sunod natong mga discussion, mga kaigsuonan. Ang second coming nga ni Jesus Christ nga gitagna timan-an nato nga mahitabo usab ni ana ipadakop niya kining ginganlan og Satanas nga mao ang karaan nga bitin nga mao ang devil. Maghari siya 1,000 years, wala ka na siya, dili ka na siya makasamog sa pagpanghimong sa mga tao. Atong tan-awon mga igsuon kini other recurrence sa Revelation chapter 21. Aron mabal-an nato kini forever nga makikuban ang Dios kanang giton. Ang Dios mahimong all in all na, no? Matud pa din na sa 1 Corinthians 15:28. Diya sa Revelation chapter 21 verse 1 hangtod sa 7. Ingon diya, and I saw a new heaven and a new earth. For the first heaven and the first earth were passed away, and there was no more sea. Timan iya, wala na po di ay dagat. Sa bagong langit o bagong yuta, mahanaw, mga kaigsuonan, mahanaw kining first earth o first heaven. So, kining heaven nga makita nato ron o kining earth nga niya karon mo ning gitawag nga first heaven and earth. Mawala daw ni mga igsoon. Unya laki pud ang dagat, mawala pud. Verse 2. And I saw the holy city. Og nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem. Niya nanaog kini gikan sa Dios, gikan sa langit. Giandam ingon nga pangasaw-unon, nga giadornohan, gipatahongan. Lahi ang patahom sa Ginoo dinhi kay sa kalibutanon nga pagpatahom. Akong balikon sa verse 2, og nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios. Ano sa amna mahitabo nga aduna nay bag-ong Jerusalem ini katapos sa 1,000 years. Kining atong pagtuo karon nga nabatunan kang Jesucristo, gitawag kita sa Dios nga makabaton kita pagtuo kaniya aron mahimo kitang mahinluan sa atong mga sala. Aron sa ini kahinglo nato sa atong mga sala, takos kita nga pasudlon niya niini maong gingharian. Ginaumol kita sa Dios nga mahimo kitang takos mosulod niini nga gingharian. Pero dili kita makasulod na anak nga takos kung di ta mahimong follower niya. Unya kay ang pag-follow sa iya na may requirement. Dili din niingon nga, ay, muhawa na ko ninyo matukod to sa langit, magsige ra din ko praise and worship. Dili na. Naagya pong tay, real nga kinabuhi dito sa gingharian sa Dios. Ya, sinang kabag mabuhi ka 1,000 years? Kauban si Ginoo, maghari. After 1,000 years, mawitnisa ni mo iyang mga buhat. Forever na din siyang maghari. Panayon ta. Nakita niya na naog gikan sa Dios ang bag-ong Jerusalem na naog gikan sa langit, gikan sa Dios. Gitagana maingon sa usa ka pangasaonon
nga gidayan-dayanan alang sa iyang pamanhunon. Kanindot kayo. Ug mato pa diha nadungog kugikan sa trono ang usa ka dakong tingog nga nag-ingon, tan-awa, take note atong bantayan. Tan-awa ang puloy-anan sa Dios anaa uban sa mga tao. Siya magapuyo ipon kanila og sila mahimong iyang katawhan og ang Dios gayon mao ang makig-uban kanila og mahimong ilang Dios. Giingon din sa English, behold, the tabernacle of God is with men, and He will dwell with them, and they shall wipe His people, and God Himself shall be with them and be their God. Ang Diyos mismo makikuban na sa mga tao, forever na. Pinaagi sa iyang tabernacle. Unsang ng tabernacle niya? Mao kaning niyang gitawag kordero, ang lawas sa atong Ginoong Kristo. Muna akong nasabtan. Kung doon ay sakto nga pasabot ni ana, nga lahi, yun siguro nga, ang tabernacle diya, abot ipasabot kay kantumang syudad, nga nanaog ikan sa langit. Pero ako, dili ko kumbinsido, kakatong syudad, nga nanaog ikan sa langit, nga bagong Jerusalem, mao kadto ang tabernacle sa Dios, nga puloy ana niya. Ang akong pagsabot niya, mao kadtong gitudlo nga kordero, nga mao ang templo sa Dios sa laing pagkasulti. Ang lawas ni Ginoong Hesus, mga kaigsunan, giingon din ni sa Juan, no? Giingon din ni sa Juan nga ang iyang lawas mao ang templo. Juan kapitulo 2. Ang templo ug tabernakulo mao ra nay padulngan ana. Ang tabernakulo puloy-anan sa Dios, ang templo puloy-anan gyapon sa Dios. Pero ang giingon din ni sa kasulatan sa Juan Kapitulo 2, versikulo 19 hangtod sa 22. Juan, John 2, 19 to 22. Unsay giingon sa atong Ginoo madto pa niya. Og si Jesus mitubag kanila, gubaan ninyo kining templo og patindugon ko kini sulod sa tulo ka adlaw. Og ang mga Hudiyo na nagpanubag kining templuha gitukod sulod sa kapatan og punong katuig ug imong patindugon kini sulod sa tulo ka adlaw. Unsa man ang templo sa Dios nga iyang buti pasabot nga mao ang templo sa iyang amahan. Kay ang templo nga ang konteksto mga kaigsuonan dinhi, kung imong basahon sugod sa verse 13, ang konteksto diya ang templo nga gisgutan niya templo sa iyang amahan. Ato pa niya ang templo sa iyang amahan maoy tawgon nga balay nga alampuanan. Pero sa unahan giingon niya nga gub-an ninyo kining templo. Kay ako kini pabarugon sulod sa tulo ka adlaw. Nga nakaingon ang mga tao nga 46 years ang pagtukod ani nga templuha niya ikaw tukuron lang nimo sa tulo ka adlaw. Verse 21. Ang pasabot ni ini mao kini. Apan ang templo nga iyang gipasabot mao ang iyang kaugalingong lawas. Kay nakabalo ba mo nga sa diyang gipabuhat si Moses og tabernacle dunay panig-ignan dito sa langit. O paghimo sa og templo mao gihapon nagya ko'y panig-ignan nga gihatag ang Dios. Nya kani di ay siya nang hulagway nga ang puloy-anan sa Dios mga kaigsuonan dili di kini puloy-anan nga inimo sa kamot sa tao kundi ang puloy-anan di niya ang iya ding templo mato pa dinhi ang lawas ni Ginoong Hesus nga ginganlan og kordero nga ginganlan usab og anak sa Dios. Bugtong anak mao day kato ang templo sa amahan. Templo sa Dios. Mao gani, madto pa sa verse 22, mao man gani nga sa pagkabanhaw na niya gikan sa mga patay ang iyang mga tinun-an na hinumdum sa iyang pagsulti niini og sila na nagpanuo sa kasulatan og sa pulong nga gisulti ni Jesus. Nakatuo na sila kay 3 days man. After 3 days na banhaw man niya lawas. Iya magibanaw. Gibanhaw niya iyang templo. Babarog niya ang iyang templo nga ilang gipukan, ilang gi-destroy mga kaigsuonan. So kini nagisgot nga ang Dios makikuban na sa mga tao forever na pinaagi sa iyang templo nga mao kadto ang lawas nga mao ang gitawag nga kordero lamb of God nga mao sa ang gitawag nga only begotten son of God. So kana mahitabo after 1,000 years diha na ipakita nga dili na mobiya ang Dios sa mga tao uban na siya og ang prueba na ana nga di na siya mobiya sa mga tao, di na siya magpalayo sa mga tao, mga kaigsuonan, di na siya magpalain kung mupuyo na siya kauban sa mga tao tungod kay ang iya mismong ang balaang syudad
ang langit o ang yuta bag-uhon niya o ang balang syudad magbuhat siya bag-o pakunsaron niya gikan sa langit o makig-uban na din siya sa mga tao. Amen. Mato pa ang iyang puloy-anan kauban na sa mga tao. Ang tabernacle, the tabernacle of God is with men. And He will dwell with them o makig-uban na siya. Inana di ay mao kana ang atong kapadulngan sa atong pagkinabuhi. Unya, ingon diya sa verse 4, pahiran dayon sa Dios ang luha sa mga mata. Wala na dayoy kamatayon. Wala na yung mga paghila. Wala na yung mga kagulanan. Unya, wala na sa mga kasakit. Kay ang daang mga butang ng labay na. Verse 5, og siya nga nagalingkod ibabaw sa trono miingon, I make all things new. Og siya nga nagalingkod sa trono miingon. Siya may naglingkod sa trono. Ang Dios pinaagi kang Ginoong Hesus nga makita, pinaagi sa kordero nga naila sa ngalan sa Ginoong Hesus Kristo. Okay? Ang Dios naglingkod siya. Ug mato pa din ha, niingon siya nga tan-awa gibag-o ko ang tanang mga butang. Verse 5, ug ang naglingkod sa trono miingon tan-awa ginabag-o ko ang tanang mga butang. Usab miingon siya, isulat mo kini kay kining mga pulongag kasaligan ng matuod. Honestly, diya sa verse 5, walay gimension kinsa ang naglingkod sa trono, di ba? Wala may giingon kinsa ang naglingkod sa trono, pero kung imong tan-awon ang mga description wag ang mga pamatuod mahitungod kaniya nga naglingkod sa trono gikan gani bisan pa kauban sa ubang mga verses sa Biblia adin mga reference magtumbok gid kang Ginoong Hesus. Magtumbok sa Dios, ang Dios mismo naglingkod sa trono pinaagi sa makita nga dagway sa Dios nga mao si Ginoong Hesus. Mao ang kordero. Ang Dios nga nailhan nato sa ngalan ni Ginoong Hesus. Mao lugar na mga kaigsunan atong nakita diya nga masabtan nato. Verse 6, og siya miingon kanako natapos na. Ako maong alpha ug ang omega, ang sinugdan ug ang katapusan. Kaniya nga giuhaw ihatag ko ang tubig nga walay bayad. Gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Verse 7, ang magamadaugon makapanag-iya ni ining maong panulundon ug ako mahimong iyang Dios ug siya mahimong akong anak. Ang magamadaugon kinahanglan di ay gyud ta nga makigbisog kay aron mo daog nga kanang usahay bation nato sa pagpangalagan nga luya. Di ta ganahan mo ampo kapoy man, di ko ganahan mo ampo murag wala. Kinahanglan makigbisog ta. Ana, kay kung di ta makigbisog, magluya-luya ta, ianog ta ana, di ta makadaog. Kinahanglan ang atong goal magmadaugon. Kinahanglan kita nga makadaog. O dili kini mahimo nga magmadaugong kita kung luyahon kita. So kinahanglan nga atong dasigon, ang atong kaugalingon. Agdahon nato atong kaugalingon kita. Amen. Luya, kapoy, pero mubangon, mutindog kita, mulakaw kita. Dili ta ganahan mamati sa Bible study. Kay gipulaan kita. Parehas pagkaon, di ka ganahan mo kaon kay gipulaan ka na sa pagkaon pero mukaon ka lang gyapon. Kasi di kaganahan, pero ang imong tiyan ang kinanglan. Ang imong lawas ang kinanglan. Giganahan man siya o wala, bisag wa siya giganahan, gikinahanglan ka na aron pag-sustain sa kinabuhi. Busa, ganahan ka man sa Bible study o dili, kinahanglan makigbisog ka, nga mag-apil ka, magtuon ka, mamati ka, kung naa ka na available, makigbisog ka kay diha, sa imong kapangbation, kay aron, madawat nimo, at least makakaon ka aron makabaskog ka. Kay dili na magdepende kung ganahan ka o dili. Kay kung mag-agad lang kita naayat na kita mukaon kung ganahan, magsakit gi kita hangtod nga ikamatay nato. Di pa man ko ganahan, di sayop di kana kanang tingkauna agdahon kita, di pa man ko ganahan kaon. Dili sa kumkaon. Kaon. Na tingkauna. Kung makasulti pa kato ang imong tiyan, wa ka lagi gaganahan, pero ako gagutomon di ako. Oh, hindi lang siya pakasulti. Di ka lagi gaganahan, pero ako gakinanglan ako ninyo kay wala na isulod.
mao gyapon kana sa atong espiritual nga kinabuhi. So, diya ra tataman. Salamat sa grasya sa Dios.